Balubal na ba na? Balubal. Gusto rin nga purok dire. Nas persada mga balubal. Ala sa wakas nakaagi ko balubal. Karon ba nakakagin? Diha lagi ko taman sa highway. Okay. Nakagin ko dali sa una kay Ha mo ba? Okay na Mo din ning balubal agi ana no. Bay, relax lang may kay mura nakatubil ra bata gamay. Aw ilahan na siya, anak ka. Sunod bisak anak ko ni. Sunod bisak kay pag tanaw ni mo alay na sakyanan wana. Pajero na. Oh. Tanaw. Nes becika dumay. Kana maligo tatak swimming ba? Ay porta ba? Karon naging unsi unta birthday sa akong anak eh. Nani siya nga mama wala man ko gasto mama oy. Isa nga birthday set. Ito ko'y katulo. Ay gitawag. Oh. Nay nagtawag na to nay. Ala, unsa day? Kusay nabilin. Nay nabi kisa to na to. Nakita na ko siya kahapon. Magmaho siya. Bye. Sila po yung si Juan. Hello mga kabayers. Katulad mo siya nga. Timingan ko. Na nagkita mi gahapon. Natudag ko no eh ginagmay lang. Oo, ako man nang gigamit akong gipatay karon. Oh. Mga kabayers ang asawa ni Canvasser. Tara sa MOA. Nangambas sa unsa na may trabaho ng asawa bugayon mga asawa. Ang iya ko no, asawa nangambas pangpalit o binlod. Ang siya nagsagop siya para palit o ginamos. Ang kami nangambas ni para palit balas lang hagon. Kabayan. Katawanan ka kabayers. Asa mo kakapaingan ron? Dol ra imong trabawan. Tuyok. Sige para makapalit ka o ginamos. Paabot ni Manila na ang. Para maabot kini sa Manila eh. Ano pagaling ka? Istorya pagaling. Pagaling ka sabi. Kay Goroyo lang ka. Guyoron daw. Ito nga. Busing, may bunta og to. Hapon. Awapon. May hapon. May ngapon. Ito alam mo nom. Dai maung to. Ayo tapos May og to. Amo ka. Abi na kung to ka dito sa August. Hello kabayers, sa mga suki. Suki sa ilang mga junk. Kutilya, nas kabayers. Nagbayad. Kabayers. Oh, hello, kabayer. Kapin to do. Magay sulab. Dako galin day. Pinta na to, Seng. Pinta na to. Ha? Mahalin. Pinta na to, Seng. Salamat day. Salamat busing.